1 Kings chapter 11 and verse 1. Basa mo na to, verse 1 na sa verse 4. And una na, say amen. Amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Kings chapter number 11, verse 1, ingon sa ikaduha. But King Solomon loved many strange women, together with the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Zidonians, and Hittites, of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, "Ye shall not go into them, neither shall ye come, neither shall they come in unto you, for surely they will turn away your heart after their gods." Solomon clave unto these in love. And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines. And his wives turned away his heart. For it came to pass, when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods. And his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father. Sa apan si Haring Solomon nahigugma og daghang langyaw nga mga babae. Apil sa babaeng anak sa Faraon, mga babae sa mga Moabnon, mga Ammonhon, mga Edomnon, mga Zidonhon, ug mga Hitnon. Sa mga nasod nga mahitungod kanila ang Ginoo miingon ngadto sa mga anak sa Israel, "Kamo dili mo sulod ngadto kanila, ug sila dili mo dayon nganha kaninyo." Kaysa siguro, that's about marriage, dili pwede magkasal, magminyo kanila. That's what it's talking about. Kaysa siguro sila mo paliko sa inyong kasing-kasing sunod sa ilang mga Diyos. Si Solomon ni unong ngadto niini diha sa gugma. Ug siya dihay 700 ka asawa, mga prinsesa, ug 300 ka puyo-puyo. Ug ang iyang mga asawa mipaliko sa iyang kasing-kasing. Kay kini nahitabo sa dihang si Solomon tigulang na nga ang iyang mga asawa mipaliko sa iyang kasing-kasing sunod sa ubang mga Diyos, ug ang iyang kasing-kasing dili hingpit diha sa Ginoo nga iyang Diyos ingon sa kasing-kasing ni David nga iyang amahan. The title of my message is very long, but it's the truth of the sermon tonight. Now, maybe basin dili ka makasabot sa kamatuoran sa first time makadungog ka, but by the end of the message you will understand this title. Blessings are not an accurate measurement of personal righteousness. Ang mga panalangin dili ang angay nga sukdanan sa imong kaugalingon pagkamatarong. Kung magsugod ka, magsulay magsugod sa imong pagkamatarong, ang mga panalangin sa imong kinabuhi dili ang angay nga sukdanan. It's not a good measurement. We've learned over the last 5, I was going to say 3 months, but really the last 5 years, many times mo sulay ka maghimo sa maayo ug naay kalisod. And but the same thing is also true. And that's what I want to talk to you about tonight. Blessings, that's the same thing as the opposite, I should say, is also true. Blessings are not an accurate measurement of personal righteousness. Kung malibog ka gamay karon, by the end of the message, masabtan gyud nimo. Mag-ampo ta, dayon kamo makalingkod sa mensahe karong gabii. Heavenly Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit? Would you empower me, Lord, as I preach? Would you put your hand upon me? Would you give me a clear mind? Would you help me to say exactly what's needed? Please bless the message, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede kamo maglingkod. Uban sa pinakaluoy nga mga story diya sa Biblia, maong story sa katapusan sa kinabuhi ni Solomon. Solomon, the great man of God, ang bantugan nga tao sa Diyos, ang nagtukod sa templo sa Diyos, ang pinakamaalamon nga tao sa tibok kasaysayan, sa tibok kalibutan. The man who was more blessed than probably any other man na ipanalanginan siya labaw sa tanan lain. Solomon. Probably the greatest king to ever live. Mura ang pinakanindot, pinakabantugan nga hari sa tanan kasaysayan sa kalibutan. Usa ka tawo nga nahigugma ug nagalagad sa Diyos. Diha sa katapusan sa iyang kinabuhi, nagsalikway siya sa iyang Diyos. Some people don't know that part of the story of Solomon's life. Pero diha sa katapusan sa iyang kinabuhi, nagsalikway siya sa Diyos ug nagalagad, nagsimba sa mga Diyos-Diyos, mga larawan sa ilang mga silinga from the neighboring nations. It is a tragic ending. Luoy nga katapusan sa nindot nga kinabuhi. A wonderful life that ended in tragedy. How is that even possible? Giunsa nga kana mahitabo? Giunsa nga ang tao nga gigamit sa Diyos para sa dakong buluhaton, great works of God, ang tao nga nahigugma gyud sa Diyos. Solomon was not a hypocrite. Dili siya tigpakaron ingnon. He loved God. How could he turn his back on God at the very end of his life? Giunsa nga siya nagtalikod sa iyang kaugalingong Diyos diha sa katapusan sa iyang kinabuhi? Ta makakita sa tubag niya ang pangutana sa atong text verse karong gabii. It's very interesting, just a side note to help your memory. 1 Kings 11 tells us the story. Let me back up. 2 Samuel 11, the Bible books go Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings. 2 Samuel chapter 11 tells us the story of David's deepest sin. 1 Kings chapter 11, the next book, same chapter, tells us the story of David's son, Solomon's deep sin. Ang dako nga sala ni Solomon. 1 Kings chapter 11. Let's look at verse 1 if you have your Bible. Now in verse 1. Una say amen. Amen. But King Solomon loved many strange women. Apan si Haring Solomon nahigugma og daghang langyaw nga mga babae. Yes, it is true that Solomon loved God. Nahigugma gyud siya sa iyang Diyos. Walay duha-duha. That's very clear in the Bible. However, he also loved something else. Nahigugma siya sa Diyos, pero nahigugma siya sa laing pod. Nahigugma siya sa daghang nga babae. Now, this is not a message about polygamy, but the Bible is very clear. God never planned for polygamy, but many people did it in the Bible times. Many great people in the Bible practiced polygamy, meaning daghang asawa, usa ka bana na daghang asawa. But I don't feel like tonight I need to explain why God's against it. I think that's very clear, and I don't think anyone here is trying to be a polygamist, so I'm not going to take the time. But it is interesting to note, see, Solomon had 1,000 wives, 300 concubines, 700 wives. And he said to his son, he said, "Be satisfied with the wife of your youth." Those aren't the exact words, but I'm not going to quote the exact verse tonight. He said, "Dapat ka matagbaw pinaagi sa asawa sa imong pagkabatanon." What does that mean? Panguna. The man who had 1,000 wives said, "One's enough." But we're not going to preach on that tonight. It's not the point. Solomon loved something besides God. He loved many women. What kind of women? The Bible calls them strange women. Now, don't be confused. Kana wala nakastorya kabahin sa strange woman nga gi istoryahan sa Proverbs. The strange woman in Proverbs is talking about a wicked woman, an adulterous woman. And it's the idea of she's a stranger, pero buot siya nga, if I can say it frankly, buot siya magdulog ng bisan kinsang lalaki. That's what it means. She's a strange woman. But here it's not talking about that kind of strange woman, though they are wicked women. The word "strange" means foreign. That's why it's translated langyaw. Gikan sa laing dapit. And so he loved many strange women, meaning women from other nations. What kinds of nations? The Moabites, the Ammonites, the Edomites, the Zidonians, the Hittites, ug naay lain pa, or uban pa, right? But those are the ones that are listed here. So what's wrong with that? Unsang sayop niana? We'll look at verse 2. "Of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, 'Ye shall not go into them, neither shall they come in unto you. For surely they will turn away your heart after their gods.' Solomon clave unto these in love." Sa mga nasod nga mahitungod kanila ang Ginoo miingon ngadto sa mga anak sa Israel, "Kamo dili mosulod ngadto kanila." That is a reference to marriage. Naminyo na gyud. Mosulod sa kwarto, kwarto. Kwarta, I must say kwarto. And it's talking about the physical part of marriage. He's saying, "Don't do it. Don't marry them." Ayaw magminyo, ayaw magkasal sa mga tao gikan niining mga nasod. Moabites, Ammonites, Edomites, ug uban pa. God said, "Don't do it." Why? Kay sa siguro sila mopaliko sa inyong kasing-kasing sunod sa ilang mga Diyos. Si Solomon, ni unong ngadto ni ini diha sa gugma. So what was wrong with these nations? What's ang problema niini nga mga nasod? They were all idolaters. Silang tanan nagsimba sa mga Diyos-Diyos. God commanded His people, "Do not marry people from those nations." Nga naman, kung ikaw magsulod kanila, maminyo na, sila magpakuha sa imong kasing-kasing gikan nako, o ikaw moalagad sa ilang mga Diyos. Diyos. Let's keep reading. Look at verse 3. God said they'll turn away your hearts after their gods. But Solomon clave, he naghawid, nag-unong is the way it's translated here. Look at verse 3. "And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines. And his wives turned away his heart." Now notice the word "princesses" there. Do you know what that shows you? Most of those marriages were political. Wala siya naglakaw-lakaw sa street. "Oh, gwapa siya. Ako magkasal kaniya." No. They were princesses. Gikan sa dahong nasod. Ang mga anak sa bantugan ng mga tao. Princess. Most of his marriages were political. They were part of, we're going to see that in a minute when we talk about the princess of Egypt. But they were political weddings. That was practiced all through the Bible and all through history, where people would use marriage as a tool of alliance. Maghimo mga alyansa. What is alyansa? Di ba? Sa Bisaya? Alliance. Alyansa. Alyansa. Padayon ta, Bisaya. Ug sa diha, ug, I'm sorry, ug siya, dihay, pito ka gatos ka asawa, mga prinsesa, ug tulo ka gatos ka puyo-puyo. O ang iyang mga asawa, mipaliko sa iyang kasing-kasing. Listen to me very carefully. Even the wisest man in the world could not be married to these wicked women and stay right with God. Ang pinakamaalamon nga tao sa kalibutan, dili siya pwede magsulod sa daotang babae, nagkasal kanila, o magpabilin duol sa Diyos. Can I say, young people, listen to your pastor for just a minute. Paminaw sa imong pastor. If you want, I'm sorry, let me phrase that. If you want to still be right with God in 10 years, kung ganahan ka nga 10 years gikan karon, magmatarong pa ka sa Diyos, you had better make sure that you choose the right kind of person for a spouse. Kailangan ka makasiguro nga magpili ka sa saktong klase sa tao para sa imong asawa, para sa imong bana. Listen, a relationship with the wrong person or with the right person at the wrong time will always turn your heart away from God. Ang relasyon uban sa sayop nga tao o uban sa saktong nga tao sa sayop nga panahon, kanunay mopalayo sa imong kasing-kasing gikan sa Diyos. Look at verse 4. 1 Kings chapter 11 verse 4. "For it came to pass, when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father." Kay kini nahitabo sa dihang si Solomon tigulang na, Nga ang iyang mga asawa mipaliko sa iyang kasing-kasing sunod sa ubang mga Diyos. Ug ang iyang kasing-kasing dili hingpit diha sa Ginoo nga iyang Diyos ingon sa kasing-kasing ni David nga iyang amahan. Watch, listen now, listen. Solomon didn't believe that it could happen to him. Wala siya nagatuo. Siya naghunahuna, "Ako pinakamaalamong nga tao sa kalibutan. Kini nga mga asawa, dili maka-apekto sa akong kasing-kasing." Pero sa diha, tigulang na siya. Bisan si Solomon, na-change gyud. Now, when it says here, his heart was not perfect with the Lord his God, his wives turned away his heart. What exactly does that mean? Unsa ang gihimo niya? Let me show you just how wicked Solomon became at the end of his life. I mean, he did not just sin. The Bible says he went into wickedness. The Bible uses the word evil. Let's look at it. Look at verse 5. 2 Kings chapter 11, verse 5. 2 Kings chapter 11, verse 5. For Solomon went after Ashtaroth, the goddess of the Zidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites. Kay si Solomon misunod ni Ashtaroth, Ashtoreth, ang Diyos sa mga Zidonhon. It says Josa. I think that's a mistake. O sunod ni Milcom ang dulumtanan nga iya sa mga Aman Amanhon. What does it mean? He went after them. It means nag-start siya nagalagad sa mga idols. Nagdala siya sa mga sakripisyo. Nagsunog siya sa insenso, sa ngadto sa mga larawan, ngadto sa mga Diyos. He was worshiping ang tao nga nagtukod sa templo para sa tinuod Diyos. Nagsimba, nagluhod siya, nagsimba sa mga larawan. Ang tao nga nakadungog sa tingog sa Diyos, not physically, but God spoke to him twice. Clearly, God came and spoke to him. That man bowed down and worshipped gold and silver and wood idols. What? Look at verse 6. And Solomon did evil in the sight of the Lord, and went not fully after the Lord as did David his father. Si Solomon mihimo og dautan diha sa pananaw sa Ginoo o wala minunod sa hingpit sunod sa Ginoo ingon sa gibuhat ni David nga iyang amahan. Did you see what God called his actions? Evil. Dautan. Wow. A man who was close to God. Suod kayo siya sa Diyos diha sa iyang pagkabataan. Sa katapusan sa iyang kinabuhi, layo gyud gikan sa Diyos. Nagahimo sa mga butang nga gitawag dautan sa pananaw sa Diyos. Look at verse 7. Then did Solomon build an high place, look at this, for Chemosh, the abomination of Moab, in the hill that is before Jerusalem, and for Molech, the abomination of the children of Ammon. Ngano man ang Diyos naghisgot ni Chemosh o Molech sa pareho nga verse? Because those two gods were very, very similar, but they had different names in different countries. Sa lain-lain nasod, lahi ang ngalan, pero pareho ang klase sa pagsimba. Chemosh and Moloch were the idols where people sacrificed their own children alive. Lain-lain people explain it different ways. I've done some research in the past. Some people say that they would build a fire. The idol would sit with his legs crossed Indian style, and they'd build a fire here in the lap. What is it, sabak? Saying sabak? Sabakan. They'd build a fire, that's a sabakan. And then they said the arms were over the fire like this. And the arms would become red hot in the fire. And, they, and I don't know 100% sure that this is the method, but it fits with what the Bible says. They would take their babies and put them in the fire on those arms above the fire. And then they would beat the drums so they could not hear the screaming of the baby. That is Chemosh and Molech. There are other ways I've read about them putting them inside the idol, and the idol was on fire. I've heard different things. That is Chemosh and Molech. And this man who built God's temple built shrines and altars to the gods of human sacrifice. That's evil. Kana labaw sa dautan. Solomon, pinaka maalamon nga tao sa tibuok kalibutan. God said there's never anybody like him before and never anyone like him after. The wisest man in the history of the world became evil at the end of his life. Look at verse 8. And likewise did he for all his strange wives, which burnt incense and sacrificed unto their gods. O ang samang paagi, gihimo niya alang sa tanan niyang langya nga mga asawa ug misunog nga misunog og insenso ug misakripisyo ngadto sa ilang mga Diyos. So not only did he make temples for Ashtaroth and I forgot the other one's name, and Chemosh and Molech, not temples, but shrines and altars, but it says he did it for all of his wives. Actually, hundreds of wives, probably hundreds of altars around Jerusalem in the high places. Nga ang mga asawa niya nagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Watch now. Listen to me now. The wisest man who ever lived did not change the hearts of his wicked wives. They changed his heart. Now the question I want to ask tonight is, how could Solomon backslide so far? Layo gyud siya sa iyang gigikanan le, gigikanan. Over here, duol siya sa Diyos na iguma. It's not fake. It wasn't, dili, wala siya pagkaron ingnon. He truly loved God. How do you backslide from that to worshiping idols of human sacrifice? Now, the Bible never says that he actually sacrificed human sacrifices, but that's what those gods were all about. Later, human sa kamatayon niya, sa after he died, his what is it, ang mga kaliwat niya, they sacrificed their children to those idols. How do you go from here to here? Duol sa Diyos, nahigugma sa Diyos, sincere kayo, diha sa kasing-kasing nga. Layo gyud sa Diyos. Nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nagbaliwala sa tanan sugo sa Diyos. How do you do that? Tonight I want to show you where Solomon's backsliding actually began. Karong gabi, ganahan ko mokita ninyo sa sinugdanan gyud sa pag-backslide ni Solomon. Kanus-a siya nag-start gikan diri ngadto diri. I think it will surprise you. Look at 1 Kings chapter 11 and verse 1 again. There's a very important phrase that I kind of ignored earlier. 1 Kings chapter 11 and verse 1. Hunanas, amen? Amen. But King Solomon loved many strange women together with the daughter of Pharaoh. Now, I changed the Visayan translation just a little because I think it's confusing. So I'm going to adjust it just a little. So if you have a Visayan Bible, you'll see the difference. I changed one word. I changed apil to uban. Apan si Haring Solomon, nahigugma og daghang langya nga mga babae, uban sa babaeng anak sa Faraon, mga babae sa mga dayon naglista sa mga nasod. I have a question. Ngano man ang Diyos na naghisgot sa anak ni Pharaon? Now, kinsa ang Pharaon? Who's Pharaoh in the Bible? Ang hari sa Egypto. Egypt man. Out of 1,000 women, ngano man gihisgutan ang anak ni Pharaoh? Why the daughter of Pharaoh? Unsang kalihinan? Unsang special kabahin niya? Simple. She was Solomon's first strange wife. Siya ang unang asawa ni Solomon nga gikan sa langyaw nga nasod. Siya ang unang tigsimba sa Diyos-Diyos nga naminyo ni Solomon. Maybe I feel like I messed that grammar up, but something ninyo. She was, watch now, the daughter of Pharaoh. Siya ang unang sayo ni Solomon. Siya ang sinugdanan sa pag-backslide ni Solomon. Ang pag-backslide nga sa katapusan nagtumo sa iyang hingpit nga pagsalikway sa iyang Diyos. Backsliding that ultimately resulted in him completely forsaking his God. Where did it start? Nagminyo siya sa anak ni Pharaoh. So I want to ask a question. Now don't answer. I'm going to do a rhetorical question now. Do you know when Solomon married the daughter of Pharaoh? It says here, with the daughter of Pharaoh, tungod siyang una. Pero kabalo ba ka, kanusa si Solomon nagkasal sa anak ni Pharaoh? It's a very important question. Listen, importante kaayo ang pangutana. Why? Because that was the beginning of the backsliding that ultimately destroyed his life. Importante ang pangutana, kanusa siya nagkasal sa anak ni Pharaoh tungod kana ang sinugdanan sa pag-backslide nga nagdaot sa iyang kinabuhi sa katapusan kung tigulang na siya. We often think that Solomon's backsliding was limited to the end of his life. But it's actually not true. Usahay kita naghunahuna nga ang pag-backslide ni Solomon limitado lang sa katapusan sa iyang kinabuhi, pero dili tinuod na. Ang pag-backslide ni Solomon, watch now, are you listening? Ang pag-backslide ni Solomon nagsugod sa wala pa siya nagtukod sa templo. Ang pag-backslide ni Solomon nagsugod sa wala pa ang Diyos nag-bless niya sa dakong bahandi. Ang pag-backslide ni Solomon nagsugod, watch, do you remember the story? Ang Diyos nagduol ni Solomon, ang matana, unsay mong ganahan? We say in English, he gave him a blank check. What do you want? Blank check means you get to write the amount. Something yung mga check, nagsulat sa check. It was like God gave Solomon a blank check. He said, "What do you want, Solomon? Unsay mong ganahan?" Si Solomon ay damgo, diya sa damgo. Ang Diyos nag-istorya kaniya. Pangutana, unsay mong ganahan, Solomon? Ug si Solomon wala nangayo og bahandi, wala siya nangayo og kwarta or ang gahom or ang kinabuhi sa iyang mga kaaway. He said, "God, I need wisdom and understanding. God, give me a heart that understands." That was Solomon's heart at that time. He still loved God. He still loved his people. But watch. His first mistake, the beginning of his backslide, ng sinugdanan sa iyang pag-backslide, watch, nag-una niya ang panahon. Before he asked for wisdom. Remember, he said, "God, I want wisdom." The Bible says God was pleased. Nalipay ang Diyos kaniya. And God said, "Because you didn't ask for wealth or power or fame or the life of your enemies," he says, "I'm going to give you the wisdom you asked for, and I'm going to give you all of that." Excuse me. Ako higalan there. Solomon's backsliding started before all of that. Turn with me to 1 Kings chapter 3, verse 1. 1 Kings chapter 3 and verse 1. 1 Kings chapter 3 and verse 1. Hunana, say amen. Amen. And Solomon made affinity with Pharaoh, king of Egypt, and took Pharaoh's daughter and brought her into the city of David until he had made an end of building his own house and the house of the Lord and of the wall of Jerusalem round about. Si Solomon nakigsabot og kaminyoon. That's the word "made affinity." Affinity means have a political marriage. Maghimo sa alliance. Pinaagi sa kasal. Pinaagi sa kaminyoon. Say, we will be, what do you call that? I forget the word for that. Ibig? Is Ibig mean? Is it ibig? No, not ibig. There's a word, it means alliance. I can't think of the word right now. Kauban sa alliance. Abin. Pakig-abin? Mag, pakig, mag, pa, I don't know how to say it. Pakig-abin is an alliance, di ba? I forget the root word, but anyway. We'll have an alliance together. So, let me read again. O si Solomon nakigsabot og kaminyoon ni Faraon, hari sa Ehipto, og nikuha sa babaeng anak ni Faraon, ug midala kaniya ngadto sa siyudad ni David hangtod nga siya nakatapos sa pagtukod sa iyang kaugalingon nga balay ug sa balay sa Ginoo ug sa palace sa Jerusalem palibot. So what we have here is a political marriage. Sila nagkasal as a part of a political agreement. We will be companions in business. We will defend each other. If naay problemas, kung naay guba, we have an alliance together. We'll do naay negosyo, negosyo. We'll work together in business. And the way we seal the deal, dili magperma, magkasal. Solomon and Pharaoh made an alliance based on Solomon marrying Pharaoh's daughter. In the world's eyes, diha sa pananaw sa kalibutan, kini ang bright kaayo nga decision ni Solomon. Bright kaayo. Naay daghang benepisyo kung naka-alliance sa Egypt. Pero naay usa ka dakong problema. It was direct disobedience to the clear commandment of God's word. Bright kaayo! Oh, smart kaayo si Solomon. Nasa alliance ni Pharaoh sa Egypt. Nindot ni, pero naay problema. Wala siya nagtuman sa sugo sa Diyos. Dili ko mo kinahanglan mag-turn. Ako na mobasa. Deuteronomy 7:3. Listen to the commandment. "Neither shalt thou make marriages with them. Thy daughter thou shalt not give unto his son, nor his daughter shalt thou take unto thy son. Ni ikaw mohimo og mga pakigminyo uban kanila. Ang imong babaeng anak, dili nimo ihatag ngadto sa iyang lalaking anak, ni ang iyang babaeng anak, imong dawatong nganha sa imong lalaking anak." So watch here. In 1 Kings chapter 3, Solomon makes his first mistake, backsliding. Right? Nag-start siya ng backslide. And then watch, he continued to marry more and more wives like Pharaoh's daughter. So he didn't just make one mistake. No, nagpadayon siya. He did it one time, okay pa ko. Naghimo pag-usab, naghimo pag-usab. Hangtod niabot sa katapusan sa iyang kinabuhi, ug dawtan na gyud siya. Nag-backslide gyud. So here's the truth I want you to see in the story tonight. All the blessings that we see in Solomon's life came after he began to backslide. Ang tanan mga blessings diya sa kinabuhi ni Solomon, nag-start, nahitabo, human sa sinugdanan sa iyang pag-backslide. When God came to Solomon in a dream and asked, "Unsay imong ganahan?" Si Solomon nag-backslide na niya ng panahon na. Now, he still loved God. You see, we think backsliding means nagsalikway gyud sa Diyos. No, backsliding means you are doing something you know is wrong. It means you are starting to go away from God. Bisan kabalo ka sa kamatuoran, it doesn't mean dawtan na gyud ka. It means you are starting, you are moving away from where you used to be. Nagbiya ka sa imong gigikanan. I learned that word today. That's useful. You're leaving where you used to be and you're changing your position. Stay with me here. When God offered Solomon, "What do you want?" Solomon was already beginning to backslide. He still loved God. Naiguot pa siya sa Diyos niya ng panahon, ha? Pero naay gamay nga sala nga nagkasal siya sa dawtang babae gikan sa Egypt. Sa diha, si Solomon na nangayo nga ang Diyos muhatag niya og kaalam. Oh, watch now, God was even pleased with him. Think about that. It says his answer pleased the Lord. Yet, there was just this little sin. Gamay, nag-start gamay ra, nag-backslide gamay. When God began blessing Solomon financially, making him the richest man in the world, he was already backsliding. And And as he continued becoming more rich, nagpadayon siya sa pag-backslide, nagsige-sige nagdugang sa laing asawa, gikan sa laing-laing nasod. So the entire time as he was getting more money, he was getting farther from God. Yet God continued to bless him. When God used Solomon to build the temple, he was already backslid and growing more and more backslid every year. Wow! That's hard to understand, isn't it? Ngano man ang Diyos naggamit sa iyang kinabuhi? Two reasons. Number one, God can only use sinners for His work. Wala'y perpekto nga tao. Di ba? So kung ang Diyos mo gamit sa tao, masasala kita. Di ba? But number two, because God is merciful and He gives us chance, gives us many chances to come back to God and get right. But watch now. When Solomon built the temple, he still loved God, but he was moving the wrong direction. Naigugod pa siya sa Diyos. Pero naay problema sa kasing-kasing. There's this one little area. He loved God, but he loved women. And in the end, that one little area completely took him away from God and destroyed his life. Sa katapusan niya ng kanang gamay nga area, sa pananaw ni Solomon, gamay kayo ni. That little sin is what destroyed him. Nagpalayo gyud niya gikan sa Diyos. So what that means is, ang tanang dakong panalangin diha sa kinabuhi ni Solomon, nahitabo human sa iyang pag-start na nag-backslide. God still used him in a great way after he began to backslide. Ang Diyos nagamit pa kaniya sa dagong nga paagi, human nga siya nag-start na nag-backslide. Ang Diyos nag-bless kaniya nga financial. Human nga siya nag-start na nag-backslide. So what does that tell us tonight? What is the truth that that teaches us? Are you ready? Listen to me. God's, I'm not, I don't want to say it that way. Here's what I want to say. If you're going to write it down, this is the title. But if you haven't written it down, you should put it somewhere in your Bible. Blessings are not an accurate measurement of personal righteousness. Now you understand the title, don't you? Ang mga panalangin dili usa ka angay nga sugdanan sa imong kaugalingon nga pagkamatarong. Usahay ang Diyos mo-bless kanato bisan na backslide na ta. You ever experienced that? I have. You do something stupid and then God blesses your soul winning the next day. I experienced ba kaniya na? Do something dumb and the next day God's nice to you, or later the same day. Sometimes I say, "Lord, why are you so nice? Nasayop ko, karon nag-bless ka nako." Do you know what you call that? Mercy and grace. Kaluoy o grasya. Ang Diyos maayo kanato bisan dili angayan ta. Now you listen to what I'm about to say right here. When you backslide, and then God blesses you, kana nga panalangin, dili ang ebidensya nga ang Diyos nagdawat sa imong sala. Kana mao ang ebidensya lang nga ang Diyos maluoy-on gyud kanato. Sa una na ako dito sa Dumaguete, nagkaila ko sa grupo sa mahitason nga mga, kasi mahitason sa Garboso, mapahitason nga mga membro sa INC. Oh man, they were arrogant. It just make you want to throw up. Just, ilang gisulti nako. I'm gonna read my notes, make sure I remember how they said this. Back then, gamay pa akong Bisaya. They said, "Look at our beautiful buildings. God has blessed our church with money. And that proves that God is with our church. Ang Diyos nagsuporta sa among simbahan. Sa, look at how much, look at our beautiful buildings. Ang Diyos nag-bless kanamo nga financial." Well, if that's the way you want to look at it, naay daghang drug dealers nga dato pod. Gi-bless ba sila sa Diyos? No! No! For that matter, naay daghang corrupt politicians nga dato gyud. Tinuod? Gi-bless ba sila sa Diyos? Of course not. We all understand, we look at that and say, they're getting their money, but it's not God's blessings. Yet sometimes we as Baptists have the same kind of thinking. Usahay kita nga mga Baptist naay pareho nga huna-huna. Bisan ang mga Baptist pastor usahay naay pareho nga huna-huna. Sometimes we as Baptists use God's blessings to measure our righteousness instead of using God's Word to measure our righteousness. Usahay kita mo gamit sa mga panalangin sa Diyos nga usa ka sukdanan para sa atong pagkamatarong imbis sa paggamit sa pulong sa Diyos. Let me explain to you what I mean by that. Ang tao, makasala. Dayon sa sunod adlaw, ang Diyos mo bless kanila. Kung sila nag siya naghunahuna, "Oh, I guess it's okay then." Are you listening? Ako nakasala, pero ang Diyos nag-bless gihapon kanako. So, okay akong sala, pwede kong magpadayon. Do you know what they're doing? They're measuring righteousness by God's blessings instead of the Word of God. How do you know if something is right or wrong? Look in the Bible. But don't we like to look and say, "Well, ang Diyos nag-bless pa sa akong soul winning. Ang Diyos nag-bless pa sa akong financial." That's not the measurement of righteousness. Kana dili ang sukdanan sa pagkamatarong. The Word of God is the standard of righteousness, not the goodness that God has given into my life today. Watch me very much now. Let me give you an illustration. Did you know that you could watch a dirty movie on Friday night and still win souls to Christ on Saturday morning? Pwede ka magbantay sa hugaw nga video karon Friday night. Sabado sa buntag, mumatag ka, mo sa prayer sa meeting, mag-ampo sa uban, mag-out ka, mo sa bisan sa lugar, mag-share sa gospel naay tao maluwas. That does not prove that God accepts the dirty movie. It proves that God is merciful. Kana dili magpruweba nga ang Diyos nagdawat sa hugaw nga movie, kana magpruweba lang nga maluluoy gyud ang Diyos o ganahan pa siya nga ang tao maluwas, bisan daw tanan soul winner. But isn't that the way we think? "I'm still winning souls, so it's probably okay." Wrong measurement. Sayop ang sukdanan, ang pulong sa Diyos ang musulti nato unsang sakto, unsang sayop. Did you know you could have a secret online relationship? Tago-tago, naay uyab-uyab diha sa Facebook or lain-lain. Wala yung tao kabalo, pastor wala kabalo. Watch now, Beth, look at me. Wala yung tao sa simbang kabalo, ako kabalo, ako ra kabalo. You could have a secret online relationship and God might still answer your prayers. "You don't believe hope the si Sophia? Please heal her body, bring her back home." God might answer your prayer. Now it helps, there's a lot of other people praying. "Lord, nangusog na financial palihog, ang kwarta para sa among panginahanglan." God might answer that prayer. He answered Solomon's prayer. Nagtubag siya sa pagampo ni Solomon. God's blessings are not an accurate measurement of right and wrong. If you want to know what's right and wrong, stop looking and say, "Well, is God still blessing you?" No, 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 no. Read the Bible. Paminaw ang pagwali sa pulong sa Diyos. If you're sneaking around hiding sin and then You pray and God answers your prayer. Kana dili magpruweba nga ang Diyos nagdawat sa imong sala. Kana magpruweba lang nga ang Diyos maluluy-on gyud kanimo. Amen! Amen. Blessings are not an accurate measurement of personal righteousness. Ayaw mo gamit, ayaw paggamit sa mga panalangin sa Diyos sa pagsukod sa imong pagkamatarong, kana ang rason ng Diyos nihatag nato sa Biblia so we could know what's right and wrong. Dili maiha ang katakanon sa Kristohanon nga nadaot tungod wala sila nakasabot niining kamatuoran. Sila makadungog sa pagwali sa ilang pastor, siya mo tinog magwali kabahin sa ilang sala, ug sila naglingkod dito sa ilang kalingkuranan, ug namina sa pagwali naghuna-huna. Oh, kabalo ko ang Biblia na yun, kana nga ang akong buhat sala manggod, pero ang Diyos nag-bless pa kanako, so murag okay pa. Isn't that the way we think? But what we don't understand is sometimes God is being merciful, hoping we'll come back before we get to the end and we're destroyed like Solomon. God continued to bless Solomon. Number one, because he's merciful. Number two, because he's an honest God. He keeps his word. He promised to bless him, and he did. Diyos nagsaad. Ako hatag nimo bahandi, ako hatag nimo kaalam. And he did. But all the money and all the wisdom and all the fame did not protect Solomon from spiritual destruction at the end of his life. And by the way, it destroyed his kids. Ang iyang anak nahimong hari. Watch. Si Solomon nagsulat sa book of Proverbs. Nato sa iyang anak. He was still over here when he wrote the book. By the way, let me show you something. Proverbs was written when Solomon was younger. Ecclesiastes was written when he was much older. It's very negative. Nawala na ang iyang kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ecclesiastes shows us the thoughts of a man who knows what's right but is doing wrong. By that time, his life was very dark. Vanity of vanity. All is vanity. Ang tanan kakawangan, ang tibuok kinabuhi walay pulos. What's wrong? It's a man who knows what's right but is doing what is wrong. Hey, listen. Proverbs was written over there. Nindot gyud ang kinabuhi kung magalagad ka sa Ginoo, ang kaalam kung magalagad ka sa Ginoo. Pero ang tanan kaalam sa kalibutan walay pulos kung dili ka mosunod sa Ginoo. If you don't use the wisdom you have, what good is it? It just makes you unhappy. At the end of his life, Solomon said, with much wisdom is much sorrow. Kung naay dakong kaalam, naay dakong kasubo. Only if you're far from God. Back over here, wisdom's awesome. Read chapter 8. Nindot gyud ang kaalam. Basta lang gamiton. Ang kaalam na dali gamiton, walay pulos. Don't ever use God's blessings to measure your own righteousness. That's why God gives you a Bible. But we like to use God's blessings as an excuse to continue in doing what we know is wrong. And at the end of Solomon's life, God called him evil. Wow. Daghan Christians na makadungog sa pagwali sa pastor, maghunahuna. Kabalo ko ang Biblia na Ginoo nga nakasala ko. Pero basta lang naa pay blessing, okay ra man. They are measuring their righteousness by God's blessings instead of by the Word of God. Kaya matuo ka na mahitabo kanimo. Why don't you decide today, when the pastor preaches against my sin, I'm not going to use God's blessings as an excuse to continue in my sin. Kung pastor magwali kabahin sa akong sulat, di ko mogamit sa panalangin sa Ginoo nga usa ka alibi, an excuse for me to continue. Blessings are not an accurate measurement of personal righteousness. For that, you need the Bible. Biblia ang musulti nato unsang sakto, unsang sayo. Let's stick close to the Bible. Dugon ang among ulo kinauma.